ang pangutana, makadadag pusil ang driver. Niingon nga, pagbaktas pa nakada. Ano pagbaktas ba lang? So malagmit, doon ay taga-NBI ano nga, ikaw lang tigunit na ng pusil usa. Article 3, Section 4 of the 1987 Constitution provides, no law shall be passed abridging the freedom of speech, of expression, or of the press, or the right of the people peaceably to assemble and petition the government for redress of grievances. Maukini ang haligi ug sukaranan nga gibasihan ni ining tulumanon. Straight to the point. Tulumanon sa patas ug labas nga mga balita, interviews, investigative reports, undanon nga mga diskusyon ug di prinsipyo mga komentaryo. Straight to the point. Straight to the point. Straight to the point. Yan na gyud mahigala, adlaw na gyud ni Manuel, ha? Bisan pa man sa mga kaguliyang karong si Manaha mahigala didto sa Senado. Gikan pagtapaspasas mga panghitabo gikan sa adlawng Lunes. Muratang nagtanaw og teleserye sa Senado mahigala nga bidang paspasas mga twist sa mga panghitabo. Lunes, pag Martes, Miyerkules, Huwebes karon Manuel na gyud na. Adlaw na gyud Manuel do. Pero adlaw sa ni Maning, ang adlaw sa Maningilay. Yagi tala sa katawa-katawa mga higala kay bida. O nagtanaw ta mga kigala ang salida ron mura gyud mga kigalaan ba og kananaang medyo dunay pagka probinsyano kasamang Murag action movie na itong gitanaw. Action movie, sagol pod love story kay nagkaguliyang pod mahigala si Kiko Pangilinan o si Robin Padilla sa Senado. Murag dako-dako siguro matabang si Sharon Cunita mga kagalaan nga mag-uli sila sa maayong kabubuto. Ato lang ni agi katawa-katawa mga sukintig paminaw kay porbida na yung mga panghitabo karon mga kagalaan. Ang atong mga nagunang balita, Senador Ronald Bato de la Rosa nakabiya na sa Senado alas 2:30 kagahapon skadlaon. Kauban mahigala matod pa si Senador Robin Padilla. Straight to the point. Kantalig pagtagad do buntaga mga kaigalaan sa atong pagban-uban ining atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the point. Gihimo na puning dakong isyu mga higala pero duha ka kampo. Lain-lain magyud mga kaigalaan og kinini ang mga katarungan, lain-lain mga higala og mga pamahayag. Ang mga against mga kaigalaan ni Bato, kadto mga antay ni Bato mga higala moingon gyud ngano naka-eskapo man nga duna na may warrant of arrest. Ngano naa naman ngano nakagawas man sa Senado. Straight to the point. Kadto sa dumadapig ni Bato moingon mga kaigalaan nga wala man na iskapo. Kanang pulong iskapo dili na mao. Kanang pulong iskapo kanang doon na legal basis ngano nga naakas o sa kalugar, naaka dihang lugar unyan iskapo ka, ni escape ka mga kaigalaan. Kini nilakaw lang. Si Bato mahigalan nilakaw, nibiya lang sa Senado. Kay wala man mga higay legal basis. Kay kanang giingon nilang warrant of arrest may galagikan sa ICC. Wa magani makakita mahigalan ni ana ang Senate President. Straight to the point. Wa man na mapresentar. Istorya pa man na mga sukitig paminaw. Pero mi confirm ang ICC nga mi-issue kuno sila og warrant of arrest. Straight to the point. Pero kanang mga warrant of arrest dili man mahigala na ma-implement direkta mahigala sa atong nasod samtang wa pa mga higalay court order wa mo agi mga kaigalaan og scrutiny sa atong kaugalingon mahigalang judiciary. Straight to the point. Equivalent siya nga why warrant. Laman na nga milakaw si Bato gikan mahigala sa Senate nihawa lang sama sa mga senador uban nga na mauli sa ilang panimalay nanara. Kantalig pagtagad robutaga mga kaigalaan ato i-explicar lang napita ha kay unsa man din ang warrant of arrest sa ICC ditso na bagiday na or dili. Straight to the Ato ni point. hatagag pagtagad robutaga sa atong pagban-uban ining atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the point. Samtang ang Senate Sergeant at Arms nga si Mau Aplasca ni Butyag nga si De La Rosa nagtinguha nga mopaubos sa kustodiya sa Philippine National Police tungod kay nabala ka kini sa iyang seguridad didto sa Senado. Straight to the point. Samtang sa laing bahin, Philippine National Police nag-imbisigar na kung dili ba stage o tinuyo ang kaguliyang nga nahitabo didto sa Senado. Straight to the Angay point. gitong imbisigaron mga sukitig paminaw, no? Kay ngilad kay paminaw niya Senate of the Philippines o niya mauna mahigalay lugar din anha mahigala
ang pagpakita sa demokrasya mahigala sa Pilipinas. Naa diha mahigala ang mga balaod niya paghimuon. Unya na unsa bang hitabo makigala nahimo mang daw war zone na tumilabay ang gabi. Straight to the So point. angay ginang imbestigahon ang napita mga higala. 37 ka mga buto ang nahitabo matud pa. Din 27 ni gikan sa Office of the Sergeant at Arms sa Senado ug ang 5 gikan sa habig sa NBI. Straight to the Ano point. niingon naman to si Matibag, ang direktor sa NBI nga wa dito ang taga NBI. Pero dito des GSIS building, dito man manghigala mga taga NBI na may mga videos nga nakita. Tanig pagtagad sab karong nga buntaga sa atong pagaban-uban nining atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the point. Samtang sa pikas nga bahin mga sukit ti paminaw human sa kaguliyang sa Senate building, gikatakda na sa Senado ang pagconvene isip impeachment court karong Mayo 18 adlaw Lunes alas 3 sa hapon. Straight to the point. Samtang balik din sa Sugbo katong 68 anyos nga senior citizen nga gidakop kay giingong nagpakilimos, gibuhian na nga wa manghigalay piyansa. Og ato tong gipakuyugan kagahapon sa tong reporter dito sa korte og nakauli na gyud ngadto sa iyang pamilya. Straight to the point. Samtang sa laing bahin na Cebu City Mayor Nestor Archibal ni Angkon nga nagatubang karon og problema sa kuryente ug tubig ang dakbayan sa Sugbo. Straight to the point. Sa abroad, US President Donald Trump nibutyag ni pasalig na si Chinese President Xi Jinping nga dili mohatag og military equipment ngadto sa Iran. Straight to the point. Si Jinping mahigala mo ni sugat mahigalan Donald Trump atol sa state visit ni Donald Trump dito mahigala sa China, ha? Mo na tong ginaingon mahigala nga ang China ug Amerika mga higala bida dili na to masabot sa ang ilang mga kaigilaang mga panag-amiguhay, sports lang mahigala or unsa ba ang ilang relasyon. Ingon man kini mga dagko mga nasod banang kita mga gagmay-gagmay mga nasod maniid ta kay bisag presidente sa Pilipinas moadtog Amerika or moadtog China, di man ka masugat og red carpet and dekin. Pero si Donald Trump niya tog China, atuan na red carpet mga sukitig paminaw. So, kung sa man naman, nagkunta na sila or dili. Ano rin mang dapita mahigala nga atong tanawon ang geopolitics sab, ha? Kadto bitaw mahigala Vladimir Putin, adto mahigala sa US, red carpet sad. Hasta si Jinping, red carpet sad mga sukitig paminaw. Pero atong presidente sa Pilipinas gani mahigala daw-daugon lang inig-abot dito. Ato na ni Agi katawa mga kaigalaan. Kinig uban pang mga isgutanan niyo mabati exclusive over DYHP RMN Cebu 612 sa dial sa inyong mga radyo sa 93.9 IFM. Straight to the point. Na atong balikan mahigala ang mga panghitabo sa atong Senado mga kaigalaan. Purbidang grabiha. Pag Lunes mga kaigalaan, ginukdanay dagan sa bato padong mahigala sa session hall para makaabot sa session hall. Duhagon actually duha ni kabuk ha kung atong tan-awon gyud. Ang kining maong insidente mahigala. Ang pag-implement sa warrant gikan sa ICC gusto gyud i-implement o panalitan lagot kang bato gusto gyud ipa-implement. Bahala na din mo agis tong korte. Kadto mahigalang okay mahigala ni bato dili na ma-implement kay kinahanglan mo agi sa tong korte. Diha na ang dapita mga higala, no? Ikaduha, makaapiktar man guni sa number of senators sa pag-change og leadership diha mga higala sa Senate. Straight to the point. Mo na ang timing ba? Grabe ang mga timing ani. Mo na laing dako nga tan-awon. In fact karon nakalakaw na sa bato mahigala gikan sa Senate. Ila to mahigalang dunay nasuko nga no nakalakaw sa bato. Doon na po'y uban mahigala nga murag okay na lang nila nakalakaw kay ang ilang tumo nga mailog na sad ang leadership diha mahigala sa Senate. Straight to the point. Manang gi pangutana Senator Alan Peter Cayetano nga very thin ang majority. Ito bag si Peter Cayetano nga mas maayo bitaw ning thin lang hinuon kayo. Ano nipis kay ba? Kay sila bitaw sa una baga-baga sila pero nakuha man gyud. So karon nakalakaw na si Bato, ang posibilidad mga kaigalaan nga ilugon o balik ang Senate leadership. Kanunay gyud na mahigala nga naana dihan dapita ang pag-inilugay sa leadership. Dako man ang butang. Kay kung mailog ang leadership,
Ang problema mo na mahigala karon kung dili ni mailog ang leadership, mahatag ni Marcolita unya ang Senate Blue Ribbon Committee. Kay katong gabi una mahigalang nagbuto-buto, mo man to nga nalangan ang mga senador kay nagpaabot sila sa articles of impeachment. Ikaduha, sabot sila sa chairmanship. Malagmit kining Senate Blue Ribbon Committee, mabalik ni Marcolita ni or kinsay hatagan ani nga komitiba. Importante man ni kay mao man mo imbestigar mahigalas flood control projects nga mga anomalya. Straight to the point. So kadtong minority karon mangita gyud pa maagi nga mailog og balik ang leadership mahigalas sa Senate, labi na karon nilakaw si Bato. Dako man kayo nga factor ang kang Bato nga presence. Kay na siya may nakapadaog yun, siya may nakapa 13. Mabitato ingon Peter kay tanong manifest siya nga nanami numero, nanami 13. Nomdo mo? Importante mo na kayo. Unya ang tradisyon ana, before sa Senate session, imo na sultian na Senate President. Para nga di po siya makurat ba? Sports lang ba nga, naanami number, naanami 13. 13 is the magic number. Kay tungod sa 24 senators, ang simple majority is 1/2 plus 1. So 1/2 of 24 is 12 plus 1, daog na. Ugwa si Bato mahigala di man gyud sa kakuha og 13 bisag unsa ihap nila. In fact ato na ganin nag-analyze dire nga malagmit si Alan gyud mo ilang ibutang as Senate President na tinuod atong analysis no. Nganong si Alan man? Because kung si Alan mo imubutang niya 2-in-1 na daan. Si Alan mo butar mahigala na ana sa iyang buto daan, counted siya as usa ka buto, although ang tradition sa Senate si Alan mo butar ni Soto, si Soto sa mabutar ni Alan. That's the tradition sa Senate. Wala, no hard feelings ang gina. Pero counted na siya, no? So, si Alan mga higala, usa ka buto na daan, makabira mga sa ni Pia. Kaya ko ng igsuon. So, muna si Alan may ilang ibutang yun. Diya si Lorin Tandugunon, kay tungod mga higala ni iyang anak Congressman Libiste, nga ayo sa dirikulata sa lower house. Tandugunon na. In fact, katong analysis may higala, JB Ercito Tandugunon sana. Diagos Jinggoy sa Pikas. But si JB mahigala og sa ngipon pa ni wa ni matarog bang wa ni hingo bitaw wa mahingo. Nagtarog-tarog pa lang. Kaya na mag-isa mahigala wa na sa Pikas pero nasa tunga-tunga kunuhay. Nasa mahigala sa neutral siya ni abstain. So wa siyang butar ni Peter, wa po siyang butar kunuhay Tito Soto. Nasa tunga-tunga. Morning, JB is the good one. Nagabot sa panahon na ni mapugos man gani. Ayaw pag neutral diha, pagklaro og sa imong pagtuo maayos Tito Soto butar eh. Sa imong pagtuo mas maayos kay tanong butar. Naakas tunga-tunga bida. Lisod ka na nakas purgatorio pero may nagkalakihan. Ato lang lagi katawa mga sugid nagpaminaw ha. So kining paglakaw ni Bato, di man na termino mahigala ni eskapo. Sa may eskapuhan ni Bato mahigala. Nilakaw sa gikan sa Senate. Sama sa ubang mga senators. Kini dako pa ning diskusyon na to ha. Unsa man to? Drama ra ba to? Katutuang nahitabo sa Senado buto-buto or tinuod to? Tinuod to mahigalang attempt yun nga kuhaon si Bato, napalpak lang ang pagkuha or drama ra to? Nang kung drama ra to kinsa may naghimo na maong drama? Si Bato ra aron nga diversionary tactics nga inikagubot musibat si Bato? Or lahi tong pagka-dramaha kung drama maganing. Kaya nga naman, nahibaw nila nga ang mga senador, mga higala sa minority, pulos na nakauli sa ilang bahay, so pambuto-buto indekin. Doon na nagpahibaw nila nga hawa na mo kay naay mahitabo diya. Ayay, muna, nga klaruhon nga pag-imbisigar ni. So, nahabilin dito, nagkaukos dito, may higala katong majority, munang pagbuto-buto, sila na yung nahabilin. Gitiksa naman daan kay, o ikaw senador kay nga hawa na diya, kay naay mahitabo. O naagi nahitabo, tinuod. So, unsa may connection aning mga tawhana ni adto mga nag-chat, kabantay mo, naman din ang mga senador nga mga nasa minority, nga no man na timing lang kanay. Kini mga netizens no, grabe abti kay mohimo ko sa mo nani oh. Ako lang ipakita sa ninyo. Kinsa may wa na diha. Kay gipahibaw na daan matod pa, nakadawat og text message nga uli na mo kay naay mahitabo. Si Win Gatchalian,
si JB Ejercito, ang duha ka Tulfo, si Tito Soto, Risa Hontiveros, Kiko Pangilinan, Bam Aquino, Lito Lapid o Ping Lacson. Straight to the point. Ang nangahabilin dito sa Senate, katong mga majority, katong mga nibutar mahigala ni Alan Peter Cayetano. Straight to the point. Na karon, unsa may implication ani? Kini paglakaw ni Bato mga kaigsunan. Ang magbagulbol yung uban ngano nagkalakaw man to. Ngano man tong kuan. Ang uban murag dili kay bagulbol kay total okay lang to sige na lang magkalakaw. Wa man sa gisupak nga balaod nga nilakaw siya. Because kung balikon kanang warrant of arrest may galagikan sa International Criminal Court, doon na pa'y pending question ng Supreme Court. Kaya nga Tomas Bato Supreme Court, ug imo nang i-implement, sama sa nahitabo may ganito usa ka gabi nga, doon na gisel plano nga ilang implement, usa ka na ka binastos nga pamaagi. Why? Kaya nga tong Supreme Court ni order naman og 72 hours nga patubagon kini mga tawhana. So while patubagon ni order Supreme Court, inyo din dakpo ng subject anang document nga gikan sa foreign country. Straight to the point. So kanang lakaw sa Bato, nilakaw sama ba sa mga senador uban? Wa may nagpugong niya, mo ana sa Senate. O mo gawa sa Senate. Wala nagpugong niya. Ang problema lang, o dunay warrant of arrest may galigikan sa ICC nga ilang i-implement, bahala na ugwa mo agi og korte sa Pilipinas. Nga in fact, ang Rome Statute mismo, niingon man mga kaigalaan, ang Rome Statute ha, under Article 59, itahod sa itong korte. Nga inighuman, adto gidadon sa korte mahigala sa Osaka custodial state. Pero kining kalakiha mahigala, sama to ni tabok ng Duterte, wa gito ma-follow. Inig-abot dito mga kaigalaan sa ICC, imong questionon ang jurisdiction, imong questionon ang warrant, awala na di na sa maminaw. Di na sa basta-basta ka ng ICC. Once maabot na ka dito, medyo lisod-lisod na yan, dahin. E talawal ko na, kana kong Russia, day. Russia, Israel, dili ko na under, wala ba yan ang appeal sa Rome Statute. Kanala ko example ha, kita Pilipinas, naka-appeal man kita, pero nigawas ta. Muna ni question tas jurisdiction kay nigawas ta. Even ka nang mag-advocate sa residual jurisdiction, dako pang questionable. Naka-appeal ta pero nigawas na tang Pilipinas, wala na tayo labot. Pero, ang ICC may gratiman ibaya, ni-issue baya sa warrant, bisa ni Putin nga way appeal gyud ng Russia. So, mangangkon gyud jurisdiction sa ng ICC day. Si Netanyahu, gisyuhan og warrant. Si Ayatollah Ali Khamenei, ano man to isyuhig warrant? Straight to the point. Matay na hinuon to mga sukitig paminaw. Muna nga, si Senator Ronald Bato de la Rosa, sa iyang tanaw mga kaigalaan niya na among, mo ni ang gi-take sa asawang Ronald Bato de la Rosa nga, naka-decide siya nga muhawa siya sa Senate. Kaya di sa gusto nga maamong ng ubanday. Kaya mo naman og, day mga kahambaton mga higala, unya mulusob sa Senate, daghan pa'y maamong mga sukitig paminaw. Mo na nga sa iyang kabubuton, nilakaw siya mga higala. Mo ni ang text message sa asawa mahigala ni Bato ngadto ni Alan Peter Cayetano atol sa press conference kagahapon nga si Senator Bato naka-decide mahigala nga mulakaw gikan sa Senado alas 2:30 des kadlawon nakalakaw tungod kay iya mahigalang gitan-aw nga mas maayo og mopahawa siya aron nga dili maamong kanang uban mga kaigsunan. Straight to the point. So kanang paghawa ni Bato diha mahigala sa Senate, why problema? Kay as of now, dili man mahigala enforceable ng warrant sa ICC. Giklaro pa man na makaigalan na pa may pending question Supreme Court. Ni-order naman Supreme Court na within 72 hours nga patubagon ni mga tawhana. So paabuto na to na. Ang Supreme Court kung timbang-timbangon sa nila, di po lalim ni mahigala ang ilang buhaton sa Supreme Court sa pagkakaroon, kay limang ka na, konstitusyon ko na imong ko ng timbang-timbangon. O di po lalim sa Supreme Court ha, under this administration day, nga muhimo ka, mahigalag, mubarog ka, unsay gikuan. Ang ato lang, unsay decision Supreme Court, ato lang tuuhan, o ato lang mahigalang tahuron. Regardless, o unsaning kalakihan ni ron mga sukitig paminaw, under the Marcos administration, at takasabot, unsay mga pressures. But actually, ang Supreme Court, di sa nalalim para nila. Kaya ila po nang gitimbang-timbang o maayo mga sukitig paminaw. Because, konstitusyon na mga higala. In fact, ang mga jurisprudence, mga kagalaan Supreme Court, nagklaro gyud niya kung dunay mga treaty
nga moran counter the Constitution. Ang atong Constitution is the mo na yun, supremacy. Bisan ang mga full-size students, inakinahanglan ko anang kay mubalik tag basic lang. Daghan kay mga iyahay lang mahigalag himo og mga opinion na okay lang no kay kananaan plus man mantigo mahimog teorya lagi ning abogado. Makabantay mga abogado lain-lain man ang mga kon mao na nga mga abogado magdebate gos korte. Nganong magdebate kay tungod kay kamao man manghimog mga theory. Pero ang ato may galas DWHP ato mong tagaan og husay labi na para man isto mga listeners. Back to basic ta. Di to lisod-lisoron may galay complicate pa gyud mo na nga aron nga gyud nya. Dita ngay mo complicate pa na. Bisan ang mga full-size students, bisan na lang kay subjects political science, ipa-explain nimo. Explain ko no briefly the supremacy of the Constitution. Very simple kayo nga Straight to the point. explain unsa man ang supremacy sa Constitution. Ha? Kay mo gamit sila may kala na may 9851 ayan na tuyukon mamantanaw na to ni bakal supa ito tuyo ka kay matagak tas katunggan ng klase. Ayaw na 9851 mo ni una ang ICC ang ato may galang ang supremacy of the Constitution nagklaro gyud nga bisag unsang balaod o bisag unsa nga treaty nga mo run counter the Constitution ang Constitution nato mao gi pinakalabaw. Ha? Sovereign country man ta. Dili pwedeng diktahan ta sa uban. Bisan unsa nga treaty. Back to basic lang. Kay i-complicate pa man gyud mga sugit paminaw mo na nya dadon kag explanation nga i-complicate ka mura kag gituyok-tuyok magituyok og di aton ni bakal supa iya tagtuyok ka kay lambod ta sa katunggan. Ayaw na simple lang kayo ang Constitution mo na fundamental law of the land mo na pinaka-supreme. Mo na ang uban may galing 98 RA 9851 bisa pagukuro na to mo live dive ta sa 9851. Yeah, remember nga mo basa kag balaod may gala under sa rule on statutory construction always go back to the Constitution. Og moingon gani may galag bisag unsa mo bangga ka sa Constitution buak yun ang balaod di gyud sa makalupig sa Constitution. Inanay mo simple mo na example ordinance. Kanang ordinance mga higala balaod na ang gihimo sa city or balaod gihimo may higala sa syudad. Once mo conflict na sa balaod nga gihimo sa Congress, pildi ang ordinance. Na karon balaod gikan sa Congress, mao ni ang giingon sa balaod. Unya, ni conflict sa Constitution pagbangga na pildi ang balaod nga gihimo sa Congress. Mausad ka ng mga treaty nga giapilan. Pagtan-aw mahigala nga mo conflict sa Constitution pagbangga na buak. Kanang treaty di magsilbi. Ang Constitution may pinaka-basic, may pinaka-ligon kay supreme man ta. Why? Because nasod man ta. Pilipinas man ta. Section 2. No person shall... Kasi kung Publiko. DYHP RMN Cebu, the official overall number one. Straight to the point. Okay. Atong balik-balikan may gala nitabo sa Senado. Ako nang gika-explain to may gala si Senator Ronald Bato de la Rosa. Miuli na mahigala. Og asa siya ni upauli ron. Gikan sa Senado. Kadtong iyang paglakaw gikan sa Senado, dili to iskapo. Gumikan kay wa man mahigala legal basis nga dili siya makagawa sa Senado. So sama sa ubang mga senador nga na mauli lang mahigala sa mga panimalay, maora po na ang kang Senator Ronald Bato de la Rosa while wala pa mahigalay legal basis. Kanang ICC warrant under question pa sa Supreme Court. So gitagaan sila mga kagalaan og 72 hours nga patubagon sa Supreme Court mga suking tigpaminaw. So while pending na, medyo usa ka pagyatak na sa ato mga higalang judiciary kung imong ipugos pag-implement mga higala ng warrant of arrest issued by the ICC, mga suking tigpaminaw. Na mo na akong giingon nga ang mga listeners nato, ang ubang mga tao siguro malibog sa kadaghan ba ning kuan lain-lain ni mga abogado, lain-lain mga opinion. Kay sige lang, kay kining abogado mahigala maayong manghimo og theory. Mao na nga inigabot sa korte magdebate gyud ang abogado. Sagdi lang kay mao po na yung panginabuhi. Sa atong respetaran ha. Pero arita mahigala sa atong diskasyon, no?
For purposes may gala of discussion labi na katong mga listeners nato sa DYHP RMN Cebu, atong mga followers atong Attorney Rufil Banyok, Attorney Rufil Fernandez Banyok FB page kana na ay blue check. Kini ni ang atong YouTube channel. Kini ni ang unsa man ako pag-ingon inday malas Attorney Rufil Fernandez Banyok nga naay blue check. Kay doon na po na may nundog nga naay blue check. DYHP mga higala, unya dayon kini Attorney Rufil Fernandez Banyok nga naay blue check. Nya kining usa atong YouTube channel ni Attorney Rufil Fernandez Banyok. Ako na nang gipa rehistro kadugayan kay ikatulo na gyud nako ni nga FB page. Unya sa una mahigala nakalit og kawagtang, pagsunod nakalit og kawagtang. Nakaron ako lang gipabutang og check by buhan na lang og pariglahan tayo ning uban mga higala ba. Walay pariglahay tingali, no? Ikatulo ko na ganing himo ni. Usahay magod mga kaigalan naghay na kauyon sa tong opinion napoy uban suko. So kon lang, sports lang. Kay kini ato mahigala discussion man ay mga kaigsunan, no? Ato mga atong YouTube channel, o gingon sa mga atong Facebook page kay aron nga mulapad pa ang ato mahigalang mga followers na may daghan maigsuon nato nga tuas abroad god nya gusto sila mahigalang maminaw og mga Bisaya nga balita. So bisan pa magtuasa sa abroad makapaminaw gyapon og Bisaya nga balita kay naman ta YouTube Attorney Rufil Fernandez Banyok atong YouTube na og kining Attorney Rufil Fernandez Banyok nga Facebook page, Okay, arita kini akong discussion mahigala padayon ta alang sa atong mga suking tigpaminaw, no, nga nagsunod ning atong tulumanon. Ni adtong nahitabo mga kaigalaan. Kuan magyud kaayo pero tiyan magyud mga higalang trilinga lagi. Okay. Sa Senado mga suking tigpaminaw, nagbuto-buto unya si Senator Ronald Bato de la Rosa nigawas na sa Senado. Ang iyahig himog version pero atong analyson ha. Doon na iba mga version ni ingon nga mo ni ang last nga nakitaan sa Bato day no. Padong sa kwan. Kini ni ang human sa sesyon nga nakita sa nasakay elevator. Ato nanay say kwan dong. Nanay say audio dong. Mo ni katapusan nga sige. Kigamay lang. Kay ito nahitabo nga buto-buto sa Senado, doon na to mahigalay Office of the Sergeant at Arms. Unya, morning. Okay, mao to mahigala ang kinini ang katong adlaw before ang kwan. Before tong nahitabo mahigala nga kagulihang didto sa Senate pagkagabi. So mao ning hitabo ang mga sukid tigpaminaw. Unya, paghuman ana si Senator Bato de la Rosa gikonfirma kay galaan kagahapon nga nakagawas na mga higala sa Senado. After na gubot day. After gubot din sige. Okay, napaman sa dito sa sulod mga sukid tigpaminaw. Now duha ang lain-lain mga higala ang mga version. Doon ay version nga niingon mga kigalaan nga drama to. Doon ay niingon mga higala nga diversionary tactics na to. Aron malipat mga higala ang mga tao. Unya, mao nang panahon na nga mo sibat mga higala si Senator Ronald Bato de la Rosa. Straight to the point. Pwede sad, no? Pwede sad nga ang ilang tuyo yun nga ilag yung dakpon si Bato pero napugngan mga kagalaan kay ang Office of the Senate Sergeant at Arms mihimo og warning shot wa makig-coordinate mahigala ang mo implement sa warrant. Pwede pod. Tinuod ni mga higala nga kuhaon yun si Bato pero way klarong coordination. Tanaw na ko day murag ang NBI baka mo gitahasan ani dili gyud ang tibuok PNP.
malagmit sa paabot na suguon po na sila hinoon kining NBI o kining PNP mga sugid tigpaminaw. Pero unahon ta sa may gala nga gituyo ni kay aron nga makaiskapo si Senator Bato de la Rosa or kini unsa man ang iyang pamahayag dong unsa man ni about ani kadto pa ning adlaw pa no katong before sa kwan nga ngayo man ni siya mahigala og kwan pa nagpasabot siya mga kailan mo ni panahon nga ni kanta ba ni siya o sa PMA nga oo. Meron po tayong natanggap na impormasyon na pagkatapos sa aming session itong araw na ito, meron na po mga operatiba ng NBI at ng CIDG ang pupunta dito para ako yung aristuhin. Okay. Magandang hapon mga kababayan. Meron po tayong natanggap na impormasyon na pagkatapos sa aming session itong araw na ito, meron na po mga operatiba ng NBI at ng CIDG ang pupunta dito para ako yung aristuhin. Magandang hapon mga kababayan. Balik dong. Meron po tayong natanggap na impormasyon na pagkatapos sa aming session itong araw na ito, meron na po mga operatiba ng NBI at ng CIDG ang pupunta dito para ako yung aristuhin. Ako po yung nananawagan sa inyo. Sana tulungan nyo ako. Huwag po tayong papayag na another Pilipino ay dadalhin sa dahig. Pangalawa, kay Pangulong Duterte. Ako po yung nananawagan sa inyo na sana pumunta kayo dito, tulungan nyo kami, mag-vigil tayo dito sa harapan ng Senado. Ako po nakikiusap sa inyo. Okay, pause. Kung kayo'y... Mao na ni ang katong before sa kwan pagkagabi ang dakop dai katong pagkagabi ang naday buto-buto. Unsa man to buto-buto pagkagabi? Gi tuyo kuno to aron nga makaiskapo sa bato. Pwede pod baya nga kuan ba? Diversionary tactics ba? Kay di man nimo ma-underestimate si bato manghigalasad kay former PNP chief gud ni. Unya kuya sa kunig record kay sa PC man ni unya scout ranger ni mga sukid dig paminaw. Kuya nag-record sa si Bato mahigalas pagkabata-bata pa niya, no? So, dili na basta-basta sad. Pwede nga strategy to, magkagubot dito niya sibat si Bato. Pero, sa pikas bahin, lisod man po tuuhan ni mong strategy inday kini Bato nga pag-divert, niya mo sibat siya kay kini ni ang pag while nagbuto-buto, sibat to ta siya. While buto-buto, human, nalinaw na pa man siya. Unya nga ni, nagkakita pa sila mahigala ni Secretary John Vic Rimulya sa DILG. Straight to the point. Tungod kay doon naman mahigala sa petition nito Supreme Court. So, ang Supreme Court, mga kagalaan, ni order man, medyo mabutang man o mabastos, aside sa warrant of arrest, ha, nga gi-issue mahigala sa ICC. Ang Supreme Court, ni mando na. Sa to pa ni take action ang Supreme Court. So, nag-take action ng Supreme Court, unya, muhimo moglakang din ha, giunhan ninyo ang Supreme Court, dako na nga insulto, mahigala, giatakan ang atong balaod sa Pilipinas, atong konstitusyon, gilatakan pa yun ang Supreme Court anang kalakiha. Straight to the point. Manang huwato na lang, malagmit ang habig sa kapulisan ni okay sila nga muhuwat mahigala sa Supreme Court. Apan malagmit sad nga di ay grupo sa NBI nga kuhaon gyud si Bato. Mga sukid di paminaw kay tan-aw nako murag ang NBI man maoy nangusog ug maayo ani inday kin. With due respect sad sa NBI ha, kana sa attorney matibag mahigala kin tan-aw ko nasuguan naman sana. Kay nga naman kadto man pagkalunes daan sila ba ginigukod di Bato? Ha? Sila wala gyud ni gukod mahigala ni Bato. Unya mo lagi ang uban mahigala mingon ngano guway sa Bato nganong dagan man. Ha? Kadto mahigala bisa pagguway sa Bato. Kindalan mo dagan gyud magkaabot sa session hall sa Senate para makabutar siya. Mo toy usa ka pinaka-importanteng rason kinahanglan mag-abot siya dito o change ang leadership. Kay kung nadakop siya sa ubos bisa pag may nga waysa si Bato,
Awa na, ikaw makaysa, atubangan na. O, atubangon nimo, pulo ato na ka sa dahig. So, kining hitabo tanaw na to, ang NBI maoy gitahasan pagdakop ani gyud. Kaya nang Lunes pa, NBI may gikagukod gyud. Unya ni Ankab dihan dapita. Muna na-react pod ang Office of the Sergeant at Arms. So, kung moingon ta mahigala nga drama ni si Bato may naghimo ni nga drama, medyo lisod pod, pwedeng tuuhan pero pwede pong makaingon ka nga dili kay human aning panghitabo or during sa panghitabo aman sa musibat. Nalinaw naman to mahigala niya, alas 2:30 naman sa gabi siya day mi, alas 2:30 naman sa kadlawon. Nga siya mahigala nilakaw, gikan mahigala sa Senate. So, medyo dili pod muhaom og ato mahigala ipasa nga ang version mahigala nga si Bato may naghimo. Ana, ikaduha, ang mga senators nga nas minority mao may wa na sa Senate kinakadawat og text message nga mamauli na mo kay dunay mahitabo diha. Ang mga senators nga di as majority wa man nakadawat. So kana mga puntuha makaingon ta nga di drama ni dili sa Bato may naghimo ani nga drama. Atong tiwasog isgot mga kagalan, human lamang sa pipila ka mga mahinungdanon. Publico, DYHP RMN Cebu, the official overall number one. Straight to the point. Okay, atong balikan mahigala. So, nanggawas ang mga versions, kay lalain man ang mga version lagi manggawas mahigala. Doon na tinuod yung version. Ato ni mahigalang gi-analisar. Kung maingon mga higala nga gituyo to, buto-buto ana, diversionary tactics to mga kigalaan, aron makagawa si Bato, pwede na to ng tuuhan. Kaya kinis Bato, mahigala, former PNP chief guni. Doon na ni mga higalay background, PMER ni, doon na ni background, mahigala nga military background yun. So malagmit, mao siya mohimo, ana, tactician sa nis Bato. Kaya nakikita ka mahigala, pagkabatanon pa ni, scout ranger ni mga higala, kining PNP scout. So, elite unit sa disya. O kamao ni. Karon na senior citizen na lang. Pero bisag senior citizen na bitaw, bantay mong dinaganay, kusog mo nang gyapon dagan. Mura mahigalan niya dakop-dakop pa, duwag tubig-tubig. Na, mo na nga, kinini ang diliin ana mahigala kasayon ang mo ganay, kung actually, umingo ka nga, si Bato dili sa mo dagan, wa makasaysa, matubang siya. Ang tuyo anak mga kaigalaan, kanang istoryahan, tuyo gila, baro madakpan siya. Parihara na istoryahan, may gala nga, ngano di man sa mutunga dili nga, senador man siya. Asa man siya, ngano di man sa mutunga, ngano di man kinalan mutunga siya. Aron nga madakpan. Kaysa di bitaw ni tunga na bitaw Bato na anag yun. Ngano na man po na siya din ha. So, dili gyud sincero mahigala nga imong patungahon si Bato. Nadawat sa sweldo sa katawhan, mutunga siya, magbabalaod siya, senador siya, mutunga sa diri, mutrabaho siya. Dili siya magsig absent. Pero katuto ang musulti anak mahigala nga labi na to mga kuan nahibaw na daan dunay warrant. Ang tuyo gyud niya madakpan. Igo-igo pagtunga mahigala dakop. Mogoy katuyuan. Nakibaw na mahigala ang mga tao ngano nga kanas Bato mga higalawa mo tunga. Mo tingos Bato wa ko din inyo mong pangitaon. Karon ni tunga nako suko na pud mong ni tunga nako. Kadtong ni tunga siya dili mang suko tong uban. Kung dito sa silong pala nadakpan, away ka suko. Unsaon ta mga suko tong uban kay na tunga nakaabot man sa session hall nakabutar. Ano bang, mag-istorya lang tabag, real talk pa lang. Real talk pa lang. Kana, mga higalaw, nagkatunga. Lipay na mo, kay tunga naman, nanagyod, tunga na gyud ang atong ipangita nga mo trabaho sa Senado. Pero pag tunga may galab, lagot na sa sila. Muna nga, sa Bato, mga sugitig po, nahuna-huna niya, kung sabot ninyo kalaki da, may pamulakaw na lang ko din So, kini mga higalag, himuan tani og
kinini ang drama sa DYHP or himuan ta nagteleserye mga kagalaan perti maggrabiha kada adlaw gyud ang mga tao ni mag-atang gyud mga sukitig paminaw kay kompleto Ricardo's man action movie dapat mahigalay sago love story kay away mahigalay Ruben Padilla Kiko Pangilinan atol ni agi katawa mga sukitig paminaw porbida ha so kining hitabo ang mga sukitig paminaw balikan ta og tuyo ni diversionary tactics ni mga kagalaan kay mo may unang nigawas nga version nga wagi tuyo toy drama ra to sa Senate aron nga pagbuto-buto mabisi sila si Bato mahigala mo iskapo pwede na tuntuuhan sa ako nang gingon pero speakers nga bahin makapangutana sa ta og si Bato ilaning gihimo mga higalan drama-drama lang makaingon sa tadi siguro kay ngano man pagbuto-buto unta mo'y pag-iskapo ni Bato o iskapo man mo'y paglakaw niya dili man terminong iskapo kay di man naghalang ka mo iskapo ay wa man mga higalan legal basis pa labi pa na pa Supreme Court nga pending question dito so mao unta iya paglakaw dili man abtan mga 230s kadlawon ikaduha ang mga senador mga higala nga minority mo may nahibaw natiksan man sila nga kana na ang hawa na mo diha kay naay mahitabo. So lahi ning istorya haday kumaahon. Anong mga iya makauban sa ilang grupo sa majority wa man kadawat anang maong text. Unya ikadtulo kung panalitan maghimo kag drama ana. Musamot kadaghan ang mga puwersa sa gobyerno nga mga na maglisod na kaglakaw na hinoon. So medyo makaingon sa tadili siguro oy. Malagmit nga kini attempt yun nga dakupon si Bato pero why klarong coordination sa Office of the Sergeant at Arms sa Senate. Muto nga dunay nagkabinayluay og mga warning shots. Straight to the point. Mga warning shots dito mga higala. Nya kining Marines nga naa diha mga kagalaan sa premises sa Senate. Ha? Ila mahigalang gi-secure ng Senate hasta ng pulis nga naa diha. Malagmit kining NBI maoy gitahasan pagdakop unya ang pulis may galani sunod ba kay galaan sa kanya sa akin na may Supreme Court order pero napon mahigalay kuan ba day usa sunod o kilatahawa na tay problema pero dapat nilipot mga higala sa likod nga mo anda mahigalang mo dakop ni Bato kay kini magon mga kigalaang GSIS building sumpay ni DI dito sa Senate duna day ni mahigalay access dito pero gisilado na napita gumikan kay gipabangan Manila kanang maong building kanang Senate nga okupahan Senate gipanag-iya na sa GSIS giabangan na sa Senate so dunay agianan ana pero gisilado niadtong panahon na makigalaan duna may nagdrill so dunay deployment sa NBI nga didto mahigala sa GSIS-DI dito sa likod although maingon mahigala si Attorney Matibag nga wa ko no pero nakita man sa mga video. Og adtong panahon na nakadungog mismo ganis kundi batag atong reporter sa Arimen Manila nakadungog nga munod doon na may nagdrill speakers. Biyato sa paminawon ko balik ka dali. Kini. Sige ko no dong. Hello. Oo. Naka-black timer pa. Ay, ito. Okay, sige. Pinablik ko na. Sige, okay. Wala pa kamalubat naman ako. Sa mga kasama, na itong wall sa likod eh. yung wall, Nagpa-vibrate eh. Na-vibrate. So, ito daw yung nag-vibrate. Oo. Tingnan mo, hawakan mo dito, sir. Eh, dito mas malakas yung vibration. Ito yung pinabalita eh. So, paano ko lang? Naharangan ba nila? Ay, ito, may kwan mo, no? May lock. May pinto din doon. Ano yung gagawin na? Ito-take down nila yung ano? Ayaw nga. Gawin tao sa kabila. Madali yan. Kuya tao po. Char. Ano mo ginagawa niyo dyan? Mga kasama. ito pala. Okay, Ito, nalilito na ako sa mic. Amo ng reporter sa DZXL Manila ha. Dili sila sa Senate. Ato na yung mga reporter sa Senate. Pero kadungog sila nga doon ay nag-drill speakers. Actually, pakita na to ron nga doon na nag-drill tinood, no?
But dili sa Senate kabantay sila nga saba man. Anong saba man na diha? Dunay nagkuan ba? So ilang sudlon mahigala ara sila agi sa GSIS para makaagi sila dito sa makapadung sila sa Senate. Mura bagdas ilikod agi mga sukid dig paminaw. So siging drill ang mga reporters nga na-assign sa Senate, apil atong reporter nga si Kundi Batak, nakadungog silang naamay nagtrabaho. Unya mga unsang orasan na gunaday. Ang unsang orasan naman na, mga alas 7 kapin, alas 8 na. Matingala ka nga, unsa man, kakugihan ba dahil taga GSIS? Mga alas 8 pasado, doon na may nag-drill, nagpatrabaho dahil sa build, kuhan dito, nagtrabaho dahil. So, mga reporters may gala sa Senate, nakabantay sila nga doon, vibrate. Ato tiwaso na. Tiwasa, kuano? Sige, play ko no dong. So, andito yung parang tunog na naririnig natin. Ito. Ano po yan? Ano po yan? Parang binabarena yun. Barina. So, instead na dito sa pinto, ito yung binabarena nila. Dito natin naririnig yung tunog, tsaka yung vibration dito sa itong pader na to. Dito natin na nararamdaman yung vibration. Yun yung tunog ng barena. Hindi pa rin natin sure mga kasama kung ina-attempt ba nilang buksan or harangan pa para hindi makapasok yung mga authorities na possible na umaresto kay Senator Bato de la Rosa. Wa pa ni buto-buto ha, So, ayan. sayo-sayo pa ni. Oh, nagi barina nga nadungo. Pag bigla oo nga, no? Pero baka ito yung ano eh. Ito yung itulak nila eh. So yung likod, ito yung pinto, pero hindi ito yung, ito yung nagbabibrate kuya eh. May lock to eh. May lock. So, pader, Pinto to. May may pinto pa. Pintuan may lock eh. Oh, mukhang Kaya may pinto pa. temporary lang. So kung itutulak to, ito. Naku, kailangan nating umatras kasi, Sayang naman dito. kasi ano to, salamin. Okay. Aatras tayo. Temporary na pwede. Again mga kasama, nandito tayo ngayon sa first. Mag-live tayo ulit. Magle-live ako ulit. Hi. Teka lang ha. Layo muna tayo. Oh, mana to reporter sa kay buto-buto ha. Kundi Batak ni. So, andito tayo sa first floor. Pakita ko ulit. Ayan, andito yung mga kagawad ng media, nag-aabang. Ito yung first floor or ground floor ng Senate building. Dito pumapasok yung mga Okay, pause dong, pause. dumada. Kani gabi na niya pero ang taga-media na to didto mga kaigalaan kay mo lagi na ang ato nakuha nga info bantay kay dakupon sa batoron ma-outscoop man ta. Ha? Ma-outscoop pa tayo reporter. Di gibutangan na to dito reporter may gila sa RMN Manila. Nga bantay nila kay dakupon sa batoron gabi. Mao gid nato info nga nakuha. So dito sa pikas nga building kay GSIS man to susumpay ng building sa GSIS o sa Senate. Doon ay agianan ana. Kaya sa ako nag-iingon ang tag-iya ana ang GSIS. So ilan lang gi-close na tungod kay gipabangan. Pero karon gi barinahan mahigala. Kinsa may nagbarina. Ang mga reporters sa Senate nagabantay doon ay nagbarina to pikas. Pero ito ipakita ang nagbarina sa pikas ha. Unsa man kinsa man ni mga tawhana. Standby human lamang sa pipila ka mga pahinumdom. Publico, DYHP RMN Cebu, the official overall number one. Straight to the Na point. atong balikan mahigala ning nahitabo dito sa Senate. Kay mo lagi na pwede man pasanginlan si Bato nga kang Bato to mahigalang gihimo-himo aron niya mugawa siya. Ini kahuman malipat tong mga tao dito, no? Pero speakers bahin mo lagi na tong giingon nga kung si Bato pa to atol sa buto-buto unta mo te panahon nga lakaw siya. Pero di man nalinaw na mahigala na araman siya sa Senate. In fact nagkakita pa man sa John Vic Remulla. Ikaduha kinini ang mga senators mahigala nakadawat og text message nga hawa na mo diha kay naay mahitabo. Dili man ang mga kauban ni Bato kadto mang naas minority mo na mauli na sila. Napamantay magtrabaho ana diha mga kagilaan. Kadto hinong majority nagmeeting to sila. Kay nagkaukos to sila mahigala para nga
nagpaabot sila kay naamang ka maabot man kang articles of impeachment. Ikaduha, nag-meeting sila para nagkauko sila para sa chairmanship sa mga nagkadaiyang komitiba. Straight to the point. But kining ubang mga senators kasagaran na mag-overtime pa na sila diha, na para sa Senate ana mga panahon na. Pero atong higayon na mga kagalaan na mauli na sila. Kay dunay nadawat nga text message nga hawa na mo diha kay nay mahitabo. Straight to the point. So kanang dapita medyo katingalahan og imong pasangil ni Bato nga siya mooy naghimo ani mahigala nga diversionary tactics, medyo mabutan to medyo hungaw, no? Dili sa hugot nga kanana ang pasangil. Medyo dakog hungaw, ha? Dakog hungaw. Ikatulo, kini ni ang mudaghan ang mga otoridad niya na samot nga dili sa makalakaw, no? Ikaapat, dunay nag-drilling dito sa Picas Building nga nabati sa mga Senate reporters. Ato ipadayon tong drilling sa dong. Unya dayon atong or unsa man ito ipakita lang to mga ato tong reporters kundi batak o mga kaubanan nga mga reporters sa Senate, kabantay sila. Sa Picas pud mahigala nga habig, dito gyud ang drilling. Ato ipakita ko tong nagbarina dong. Sige dong kani. Audio ko na audio. Audio lang. Okay niyo. Sige, side natin na. Kaya nga. Pause gamay. Pause gamay. Oh, okay. So kinipila man katao ning niya. Matod pa mo ni mga taga NBI. Kung panalitan ng trabaho lang ni, panday lang nang naa trabaho, kana nagdagbari na usa or duha, pero kani mas daghan man ang wa magtrabaho na nan-aura, kontra sa nagdas pa rin na. Kung ibutang talang mahigala, nagtrabaho na ng normal ba nga, naigipatrabaho ang Senate inaikin? Kung naigipatrabaho ang Senate, ibutang talang, nag-overtime ba ka kay trabahoon yun na, doon ay usa ka, magbarina, doon ay usa ka assistant tingali. Pero kanit, kita mo sa video, kung dili ni mga taga-NBI, kinsa din ni mga tauhan na nga, na magtanaw og doon ay magbarina. Ato lang agi katawa mga sukitig paminaw, ha? Pero akong balikon, kanang taga-NBI mga kagilaan, malagmit na suguan na po sila. Ni sugot, tapos sa kay gisugo man. Dati pa na yun, ha? Sige. Tanaw, sa to pa, nag-hire kag mo trabaho, usaray mo trabaho, or duhay mo trabaho, daghan ang mo tanaw. Or, ang tuyo, gananay nga, naay nagbarina, pero kining mga backup, mga higala, mga armado ni. Dahat, o tiwason mga kagalan, kadaghan na ba siya magtanaw, daghan pa po gihayat aning kalakiha o niya, usaray mo trabaho. Unless ka na ilang pagkuyog, dihat, apila na silang trabaho, kay mga operatives na sila mga higala. Na, atong tiwason ka, at atong tiwason ha, observar rin ninyo. O sige, go ahead dong. Sir Monch? Si Mike? Ay. Ano ni tawag? Binanggit na ni Diction, kasama ni Diction team leader ngayon. Magdi-deploy sila lahat. Yung iba kasi nakapag-deploy na. Napag-deploy na. Pause dong. Pause, sabi. Pause. Sa may deploy, mag-deploy mga panday? Doon ay nanawag sa cellphone hanya. O sige, okay, nakapag-deploy na. O sa may deploy na mga panday nga. Tapos nagbarina speakers na nagbarina. Medyo katawa sa dali kalakiha. Sige, padayon dong. Proceed dong. Sa may setting kasi natin yung parang langgam eh. Yung action na Liga? pero napakita namin yan. Kaya. Kasama namin yung NBA ngayon. Kasama namin yung NBI ngayon. Bebe, i-rewind ko na yun. Saan ko kasama ng NBI ngayon? Bebe, rewind kamay dong. Sige, kana. Okay. Para mga bida. Hindi pa kasi nandito pa sila sa may setting kasi nandito yung parang langgam eh. Yung action na Liga? pero napakita namin yan. Kaya. Kasama namin yung NBA ngayon. Kasama ng NBI ngayon. So padayon.
Makapagsipa, matamaan ka? Hindi na nila manon. Bakit naman nag-interview? Yan mo na, ibuan mo na isang... Ibuan mo na, nakaklear mo tayo ng dalawa. Yan ang isa, ibuan mo na. Ibuan mo na, sige na ulit. Sige, sige. Go lang. Mao ni nadungog sa pikas dito sa Senate. O daghan na sila kayo. Ata NBI o. Naagi mga NBI day. Nga o. Di gyud mamakak ni kini may video. May ba, sila may access dito, di ba? Ha? Sila ang may access dito. Sila lang po. NBI o. Na may uniform. Sila ka na lang. Nasuguan na ng taga-NBI. Pero nagi taga-NBI. Sila sir, ang mayroon kontra. Marami nag-interview mo, nakala dito tayo papasok. Kasi baka ang init ko, baka dito yung interview mga media. Baka kung lugar na to. Kasi maliwanag eh. Hindi na to. Sir, temporary board, ilalak namin. Baka anything Kami mistake narinig po. ko kanina. Ano ba yung mga... Oh. Sige, side natin na. Okay, post on post. So mo na ni mga kailan kay pag-interview god ni Attorney Matibag ang sa director sa NBI yung sa why deployment ng NBI dere. Wala gyud. Pero pag ang video na aman, nya na pag buto-buto na gyud. Ay asa man tong buto-buto na dong. Atong i-acknowledge ang reporter ani nga naka-take ani nga video kay naaman ta tong reporters kundi batak sa Pikas. Sa Pikas po do na reporter lain. Pero lahi di nga station sa IBS ni, biatok ngi kwan lang, ato lang i-acknowledge. Sige ko no dong. Katong usa nga, kwan, katong nagbuto-buto na to sa NBI nga kauban ba? Katong usa. Dili tong latest nga kung gisend, katong usa nga kwan. Ang usa ka video dong katunay mga taga NBI bitaw. Kani. Sige ko no be, ipakwan ko no. Kani o. Oh, naaman. Nakakaputok. So pagbuto-buto na anton taga NBI. May pumuputok. Giubo tao ng reporter. Tago kayo sa ano. Tago. Sabay baba. Oh my God. Kaya baka nga sir, may nasa baba. Kakamutuman na dito. So doon na deployment. May pa rin usaw kasi silang yun og wala gyud maratol sig selfie oh. So sa pagbuto-buto na ay mga taga NBI gyud di ay dili mabakak na. Sige, proceed dong. Okay, post dong. Okay, standby ha. So kini dunay deployment ang NBI. Ang nahitabo dai nini ang una nagpabuto katong Office of the Sergeant at Arms kay tungod duna manghigalay mga armado nga musud dito sa Senate. Ang ilang nga gigwardyahan nila Senate nganong naamay mga armado na adiha. So mo ni nahitabo so ni bawas mo ang NBI. So dunay deployment day gyud sa NBI at that time. Atay padayon na standby human lamang sa pipila ka mga pahinumdom. Publico, DYHP RMN Cebu, the official overall number one. Straight to the point. Okay, so si Matibag Mahigala, ang NBI director, medyo
alanganin ang iyang posisyon anang kalakiha kay mamay ang gisulti sa presidente nga wa kuno sa deployment. In fact, si BBM mahigala, maingon man nga wa kuno deployment. Dili na sa gobyerno kung maahona. Wa man kuno deployment, mamay sulti matibag. Pero karon nakita man sa video nga naay deployment. In fact, ang nadakpan taga NBI. Pero misulti pos matibag nga tinuod na nadakpan pero di man kuno ingon nga operative gyud. Ang nadakpan mahigala driver kuno sa NBI. Kining ginganlan mahigala Mil Oragon. Oragon ba yun? Mil Oragon? Oh. 44 anyos. Mo'y nadakpan. Pero ang nato nakita ng buto-buto di man kay si Mil Oragon ra. Daghan man to mga taga-NBI agents nga na magi-deployment. Pero mingon po sa matibag sa pagkakaroon nga ngano kuno naasla sa area. Kay primero baya nagsud gawas niya katalungan nung nagmaon. Kay ingon man sa wide deployment. Mabitaw tag sulting BBM nga wa man kuno. Nihawa naman kuno sa area. Kay tungod doon na order ng Supreme Court pag alas 4 sa hapon ni order ng Supreme Court so gipapahawa sila sa area. O mo ni ang sulti day. Amang kuno ba ito paminawon kuno ni matibag. Aming aming record ng aming po mga ahente at mga employees, siya po ay hindi po opisyal na empleyado ng NBI. Ngunit nung akin pong nagkaroon na po ako ng sariling investigasyon, lumalabas po na siya ay parang volunteer kasama po ng mga ahente po. No? Doon po sa katanungan kung alaw humawak ng baril, yun po kasi yung nakita na naglalakad, pinahawak. Pero yung actual naman po na pangyayari, wala naman po siyang access po dun sa baril na hawak-hawak po niya. Okay, pause. Panghuli na lang. Pause. So, malagmit doon ay mga taga-NBI mahigalang kapuyan sa lulod sa armas dahil ipadanas driver sa, no? Kung maglakaw-lakaw lang. Ano yung pasabot, matibag mga sukit paminaw nga, ang driver, dili ko no, kanay. Kaya, ang dakong pangutana, kaya yung driver, magkadadag import ng driver. Medyo makatawa na sa tagamay mahigala. Pero ingon siya nga, nakita ko no, kanang pagbaktas pa. Malagmit, ipadaba kami. Ingon siguro kiba nga, mura bag, kanabang palabag pari ba, ipadala sa nang kuwan sa mong sakristan. Rewind ko no gamay no, rewind ko no dong. Sige dong, balik ko no dong. Sa nang gisulti dong. Balik ko no gamay Yung pong aming records ng aming po mga ahente at mga employees, siya po ay hindi po opisyal na empleyado ng NBI. Ngunit nung akin pong nagkaroon na po ako ng sariling investigasyon, lumalabas po na siya ay parang volunteer kasama po ng mga ahente po. No? Doon po sa katanungan kung alaw humawak ng baril, yun po kasi yung nakita na naglalakad, pinahawak. Pero yung actual naman po na pangyayari, wala naman po siyang access po dun sa baril na hawak-hawak po niya. Okay, pause. Kanang istoryahan, may galang murag bisag sibilyan, makatawa. So, kung nakita ninyo itong driver sa NBI, driver mga higala, maura may napasingin lang ng tanan. Muna ang mga tao, duda nga, ang driver ba kaaron mayugi, laog stiro ka ni Ron? Kay paniro ba yung giingon matibag, wa gyud deployment. In fact, mapoy giingon ni BBM, why deployment? Nya nakita sa video na aman. Nasao man na ron. Kaya karon na ana may nakabulyaso, dakin driver mo ay napasingilan. Ang pangutana, makadadag pusilan driver. Niingon niya, pagbaktas pa nakada, kanang pagbaktas ba lang. So malagmit dunay taga NBI ani nga, ikaw lang tigunit na pusil usa. Makatawa ba lang ba? Pero in fairness, ini matibag may nasuguan na sad ni. Kaya doon na may report, Tawa, report mga kaigalaan sa ato ikot ang ABS, ha? I-acknowledge na nato sila. Aman tong kang kwandong, kato kong ipasa ni mo dong. Sige ko no dong. Klaro man kayo na ng taga-NBI. Sige. Asa man to dong? Naaba tong? Senate Complex, nagtakbuhan ang NBI agents at napilitan ang mga miyembro ng media na kumubli matapos marinig ang sunod-sunod na putukan. Pause dong. Okay ha, nagtakbuhan mga NBI agents. Daghan? Ano, driver may nasakpan na ng kalakiharon?
Sige lang. Ibalik ko ng driver kay nakwan. So nasayop tong ingon niya why deployment. Pero karon sunod nga na ako noy deployment kay na request ang taga GSIS. Unya do na request ang taga GSIS. Lisula po ng Gracias deployment nga nagbarina man po dito. Medyo katawanan ba ha? Sige, sige dong, rewind gamay si kini Corina dong. Si kuan kini ni ang Sige, go ahead. Karen Davila. Go ahead. Ng mga area na konektado sa Senate Complex. Nagtakbuhan ang NBI agents at napilitan ang mga miyembro ng media na kumubli matapos marinig ang sunod-sunod na putukan. Nagpapatrol. Para kagawa sa mga taga-NBI. So, nagyod. Di ba ang gingon ni BBM sa iyang kwan nga waman? Wala may NBI dito. Kaya ingon man sa kwan. Matibag nga wa. Yan ang usap ng kalakiha. Sa tabarong info ang kwan, wala pa ibaw ang presidente sa kwan day. Sige ko no, balikan ko sa BBM. Di ingon sa BBM, wala na, way taga-NBI diha. Dili na taga-gobyerno. Aman tong kang BBM dong. Isa ka to lang dayon siguro, kwan lang dayon. Nabay mubuad to. Pagka gabi ihuman sa buto-buto yun. Naunsa man ng kalakiha mga sukitig paminaw, paita no. Sa to pagwa, giblind si BBM sa hitabo, or unsa man? Kay bawo siya, niya murag pa atik-atik lang tong iha. Pagkagabi human sa buto-buto si Matibag, gi-interview man to, ni-deny gid siya nga, wa gyud kaniyo. Sige ko no dong. Ato balikan na ha. Gabi po mga minamahal kong kababayan. Ako'y nais magbigay ng isang statement tungkol sa mga pangyayari sa Senado ngayong gabing ito. Mga 2 oras kalahati ko na minomonitor ang sitwasyon. At nung una kong nabalitaan na naputukan, ay ang una kong tinawagan ay si Sec. John Vic Remulla ng DILG. At tinanong ko, magpa-report ka sa mga pulis na nandun na kung may nangyari, kung meron silang ginawa. At tapos ang sunod na tawag ko naman ay sa NBI. At tinanong ko sa mga NBI at Director Matibag, kayo ba ay pumasok sa Senado? Sabi niya, wala kang instruction. Ang sabi sa akin, wala kang instruction, sir. Kaya ba't namin gagawin yun? Kaya masasabi ko sa ating mga kababayan, yung nakikita po ninyo na naka-uniforme sa loob, sa mga sa news, ang mga naka-uniforme doon, 2 klase. Yung PNP, police, na naka-duty sa Senado. Naandun sila para bantayan ng Senado, para mag-crowd control, para mag-secure ang Senado. Yung isa pang may hawak na naka-uniforme ay yung Marines, may Marine Detachment na nandun talaga sa Senado, tiga dun sila. Ang trabaho din nila is secure ang Senado at magbigay ng yung nakikita ninyong honor guard. Yan lang ang sundalo o pulis na nasa loob, tiga doon ang nandun. Yung isa pang nakita ninyong grupo na kasibilyan at may hawak na mga mahaba, mga usayon, yun naman sa Sergeant at Arms ng Senado. So lahat ng nakikita ninyong naka-uniforme o armado ay nandun, ay tiga doon. Nandun sila talaga, doon sila nagjo-duty. At isa pa ay nais kong maibida sa inyong lahat, wala pong instruction kahit na kanino na hulihin si Senator Bato. At ang nangyari, ang NBI, sinabihan ko nung lumabas yung resolution ng Supreme Court, mga 4:00 yung kaninang hapon, ay sinabi ko, umalis na kayo dyan. Nag-comply naman sila. Kaya nung kausap ko si Director Matibag, sabi niya walang NBI doon. Nandito lahat kami sa opisina. Okay, pause. Okay, so mo na yung mga higala, no? Kining angay ning karon na blind si BBM ibutan talang blind siya, yan ang susihon. Kada kung tinuod na blind siya or gi-blind siya ning iyang mga kuan. Kay number 1 kato si Anticlear bitaw, ng Anticlear dili sa kailan ni Franco mabanta. Sa PGMN, ha? Karon mga kagalaan ingon pod niya, why deployment sa NBI dito sa area?
Nga usaw man na naamag yung mga pictures. Naamay mga videos. Muna nakalisod dihan dapita mga sukit tig paminaw. Murag alanganin maipit tanang kalakihada. Alas 9:45 na makigalaan. Ato na yung padayon ng taon may galatong atong discussion labot anay mga sukit tig paminaw. Pero ako sa accommodate kadali kay natay complainant ron mga sukit tig paminaw. Gamay lang kay na biktima na sa scam. Unya ako ning kuan yun gi-accommodate mahigala for awareness sa uban. Nga dili pud mo mabiktima di kay na po ilain na biktima mahigala sa mangingilad, mga scammer, mga sukit tig paminaw. Ato ning hataga pagtagad mga sukit tig paminaw. Kini nga portion sa mahigala tud kanato sa the original Koi Herbal Dietary Supplement. Ang original Koi Herbal Dietary Supplement doon na kini nagkadaiya mga vitamina o minerals nga haom alang sa pagpalig-on sa atong panglawas ug inguman sa atong immune system. Doon na kini vitamin A, E ug C, ingon man zinc, calcium, iron, magnesium o thiamine. Laki usab sa mga ingredients ini ang palya, ahos, ginseng, kamunggay o luya. Ang original Koi Herbal Dietary Supplement ginama kini sa mas advanced pharmaceutical company, gidistribute sa Belgian marketing o FDA approved. Bisan pa man sa bag-ong karton o advanced nga formulation, nagpabilin nga tag 12 pesos o 50 centavos lang ang matag kapsula. Barato na, epektibo pa. Mao kini ang the original Koi Dietary Supplement. Straight to the point. Mga kaigsunan, sa dili para ito ipadayon ng isyo mga kigalaan sa Senado, ni atay reklamante ron, importante kay ni mga higala kay na biktima na sa scam. Unya, kini mga kigalaang naunsa man sa pagkabiktima. Aron makabantay ta, o ang ato mga kaigsunan, makabantay mo diha, nga di po mo mabiktima apil ha. Kapida ng mga tao ro mga mambubudol, daghan kayo. Ato ninya tagag pagtagad human lamang sa pipila ka mga mahinungdanong pahinumdom. Article 3, Section 4 of the 1987 Constitution provides, no law shall be passed abridging the freedom of speech, of expression, or of the press, or the right of the people peaceably to assemble and petition the government for redress of grievances. Maukini ang haligi ug sukaranan nga gibasihan ni ining tulumanon. Straight to the point. Tulumanon sa patas ug labas nga mga balita, interviews, investigative reports, undanon nga mga diskusyon ug de prinsipyo mga komentaryo. Straight to the point. Straight to the point.